Wala nakaabot sa iyang birthday unta sa sunod bulan ang mag 4 anyos nga batang lalaki human kini nalumo sa dagat diyang nahulog gikan sa ilang balay nga nakatukod sa ibabaw sa dagat sa Santa Cruz, Davao del Sur. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Dili gayud buhian sa inahang si Josie kining t-shirt nga ulahing gisuot sa iyang anak nga si Kurt Sian Albios. Mag 4 anyos na unta si Kurt sa sunod bulan. Hindi na ako sakit kay sir nga ang nitapos akong anak sir. Patay na dihang nakaplagan sa dagat sa Purok Badjawan, Barangay Zone 3 sa Santa Cruz, Davao del Sur ang bata. Dihang nalumos, humanahulog gikan sa ilang balay alas 5 Miyerkules sayo sa buntag. Gisaysay sa inahan nga dihang pag-uli niya sa ilang balay, gikan nagsalod og tubig. Alas 3:30 sa kadlawon, na mainit pa kuno sila sa iyang anak nga si Kurt. Giagda niya ang anak nga matulog sila balik, apan buot matud pa sa bata nga mag-cellphone usa. Ito nga, nakatulog ko sir, mga tingali, mga tunga sa oras. Iyan na po kong ipalpal. Ma, ko, nung nagpiyong mata, kiss ma'am, nag-kiss yun sa kuha sir. Bago man kiss, ako kabaloog, ni gawas ba akong anak nga nahagbong. Kay nakatulog yung ko, kay tungod sa akong kakapis akong lawas, kay gikalintura ko niya. Gipangita matud pa sa just anyos nga isuon ang bata, apan wala na kini igkita. Buta nga, nagsalimuang namatod pa sila sa pagpangita. Usa ka bata sa silingan ang nakasumbong nga nahulog matud pa sa dagat si Kurt. Atong higayon na wala pa kining pultahan dinhi sa likod nga bahin silang balay, busa posible matud pa nga diri niagi ang bata sang litulay harang paingon dinhi. Og duda sa pamilya dinhi sa usa ka buslot no dinhi sa gawas silang balay ko asa wala nay kawayan dinhi matud pa gidudahan nila nga naligas ang bata og nahulog punting diretso sa dagat. Taas matud pa ang tubig sa dagat nga adtong higayuna sanglit high tide. Human ang usa ka oras nga pagpangita sa kadagatan, nakita ang lawas ni Kurt, 50 metros ang gilayon gikan sa ilang balay. Apan, patay na. Buntag na sab nakahibalo ang amahan sa hitabo pag-uli niya gikan na nagat. Alas 12 ko sa gabi ning biya sa balay. Ito ko na nga sa bangka ay sayo lagi mi managat. Gatunga tayo pagkusok kay ulan. Nanawagan karon og tabang ang ginikanan sa pagpahiluna sa patayng lawas sa ilang anak. Mga ko na yung tabang sir, kay walang-wala dyan may sir. Ang akong kaimdang sa kong anak sir, pait kayo. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.